Hello mga listeners, good evening. So ang oras alas 9 sa kagabion mga listeners o mag-upload ta karon no sa part 20 sa Limbo o kabis yung kapuya na sa paminaw. Katulgon kay ko mga listeners kuan anang si tawagan ni ang may buntag pagkang moabot tingali ugma na mga listeners kay na-copyright. Kinahanglan pa na ko balikon og edit mga listeners kay na-copyright man gud sa amon ni naman guy mga music gud nga gi-claim no copyright claim muna nga dito na kog balik ang katapusang sumpay para ug mapuhon ma-upload nako no nya karon di gyud nako di ko maapas no kay nang kapoy na kayo katulgon ko nya pila na ka kadlawon ko nga pila na ka kuan ba nga mabtan ko kadlawon bubuntagan na hapit bitaw mga kalisenas sa pagsigi og atong sa cellphone. Una nga karon murag na gyud na gyud ang paminaw mga kalisenas kay kuan gyud lutaw na kay ba lipong na kini sa lamang Limbo mga kalisenas kay medyo mubo raman pud siya no 1 hour kapin nya mita ni kay wala kayo'y copyright kumpara sa may buntag nga daghan jud na copyright ba nya basang sa nako comment mga kalisenas no kaunya na lang ni human sa drama no kay aron di na tantong taas kay kagabi apoy kayo paminaw na ko ron luya kami ba ito maglangan mga kalisenas paminawan niyo ang part 20 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Nadisgrasya ka. O sa kahigayon, nagsakay ka sa imong sakyanan. Nabangga ka. Ug dito mo makuha ka ng dakong samad sa imong buko-buko. Ha? Salome, pasagda na nato ang mga panghitabo sa kagahapon. Ablihin na ka ng kahon. Oh. Dad, abli na gyud ang kahon. Oh, Naabli na. ukba ang tabon. Tanaw takot sa suod ini. Unsay nakita nimo? Huh? Papel ra kini nga gipiloog. Suwat kini. Unsa man ang suwata? Basa. Kung kinsa ka man nga nagbasa ni ining akong suwat, nagpasabot ka na nga wa na ko ining kalibutana. Ang suot nining kahon, mga retrato sa mga bata nga akong biktima. Unsa man ang suwata? Ang akong testimonya mauni. Ako si Salome Castor, asawa ni Emmanuel Castor. Usa ako ka kidnapper o bata aron ipabaligya. Ang mga bata nga among biktima mao kining nias sa mga retrato. Abira! Ayaw! Ayaw na nabasa! Mao kini ako sa unang panahon. Pasagdi kong mailahan nako ang akong pagkaako sa hingpit, Eman.
Niya usab angan sa among mga koneksyon sa sindikato. Ambila! Dahibaw ko. Kung asa ka aron di ka makasukol na ko sa lume. Ambile! Ambil! Ay, Dok! Ay, Dok! Ay, mayo kinian ka, Dok! Oh, nanglingling, niloloy. Niya ba si Dorina? Nauli na? Ay, wapag yun, Dok! Dok! Hain ka siya. Dok! Unsa man, mag-andam na ko sa lamisa. Unya na. Unya na kung moabot na si Dorina, okay? Sige, Dok. Ay, manawag ka ni Ma'am Dorena, Dok! Dili. Lain akong tawagan. Hello? Nicole, si Dr. Joseph Verdan kini. Doc, dili ba ko makapagigsulti ni mo ron? Ha? Iwanan ko sa amo! Unsa mo to? Tingong gatos bata. Dili may tawag masayog ko. Hila gatos bata nga akong nabati. Og gi-off day ni Nicole ang iyang cellphone. Nganong misinggit man ang bata nga magpauli na siya sa ila. Iwanan ko sa amo! Hilom, ha? Nakidahan niya, pagdua! Dili na ko, ato ko ni Tita Dorina! Dili na mo magkita pa? Kay mahimo ka ng kwartang bataa ka! Pamatay ka sa lume! Kilabay ko ni mo. Dili mahimong may mahibaw na ini. Kasi ko nga na igo sangilit sa lamisa. Ang bata, si Shana, kinalaman na ako siya palayo din eh. Ang papel nga akong nabasa, nahibili sa sahog. May pipila ka mga pictures na nabili. Kinalaman ka palayo, may dili si Shana. Shana! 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 Wala mo ito mga bata! Shana! Wala siya din sa masala. Ay naman niya bata! Shana! Shana! Iwanan ko sa amo! Iwanan ko na Tita Dorina! Hilom lagi! Unsa magkapasagpa ka, ha? Pag hilom kay doon ako'y tawgan! Hello, Mrs. Grace. May munyeka na ko. Guwapa. Tukma sa edad niya imong gusto. Okay, sige. Padada na ka picture niya. Karon yun dayon. Sige. Bye. Huwag ka din sa bahay si Shana. Nganong kalit pala siya nawa? Si Joseph. Hello? Dorina, kain ka magkaroon na? Nagpala ka na kay kunin mo. Di sa gamakuntak. Joseph. Joseph, tabangi ko. Ha? Gusto mo nang patabangan ni mo na?
Ari ko sa ibabaw nga bay. Sa San Sebastian Street. Pahita nga akong auto nga nakapark. Sa atubangan sa karaang bahay, daplin sa sapa. Pagdali! Pagdali, Joseph! Sige. Paabot ako niya. Bye. Noy, Loloy! Noy! Ay, Dok! Ay, Dok! Ay, di ako, Dok! Manglakot ha. Ato ta sa ibabaw. Sa San Sebastian Street. Ha? Hello, Mrs. Grace? Nasaan na ako ang picture sa bata? Oo. Ano man, nakagusto ka? Okay. Sige. Ako nang ipahilo na kining bata, ha? Ato pa na ako i-process sa bodega. Sige. Bye. O ikaw, hilom na lang. O pagbinuutan. Aron dili ka na ako bunalang bataa ka. Iuli na ko ni Mami Giselle. Hilom, oy! Uy, Boss Iman! Doon sa mga boss! Samdan ko. Uy, di man taong kagikan na ng imong samad, Boss Iman. Si Salome, mayo pagyud kayo sa mo target gamit ang hunting knife. Uy, hala! Parehas mo si mong hunting ang imong dabos? Ayaw na pagdaghan og tabi diha, Dopoldo. Nalipong na ka. Tawag atong doktor, paanhi asyap. Dali! Okay, boss. Mayo paghihapon kayo makikaway, Salome. Unya, boss. Unsa na may resulta si mong tuyo niya? Naabli na ang box nga mao'y gigamitan sa yawe nga diha sa bracelet ni Dorena. Unya, unsa man klasiya sa bahandi ang naa sa sudi ni boss? Dili kinibahan di, Dopoldo. Ebidensya ni sa mong pagkakidnapper. Unsa? Ay, Dok! Ay, narang auto nga gigamit ni Ma'am Dorena, eh. Dinig ka lang. Nag-unsam ka si Dorina ining bahay sa ibabaw. Karaan naman kayo ni. Kang kinsa maka ni bahay. Kung anong ni ama si Dorina din eh. Unsa naman sa ning gibuhat ni Dorina. May nahinumduman na kasya, ining dapita. Joseph! Oh. Joseph, salamat ka ni Akla. Nganong niya kay ining baya, ha? Unsa may patabangan ni mo nako. Tabagi ko makitan ang bata. Si Shana. Oh, usa! May bata kong gidadi ni. Apan galit lang siya nawa. Og nakita ko na lang kininduwaan nga din sa gawa sa bahay. Dorina, kalma lang, okay? Kalma lang. Dili, Joseph. Dili mahimo mawa si Shana. Kinsa man na si Shana? Siya ang... Pangunsa? Siya ang bata nga akong giingon nimo. Nga posibleng mao si Elizabeth, Joseph. Usa? Unya na nina ko ipasabot nimo. Kinahanglan makitaan yun nato ang bata. Pero, nganong nadaman ni mo ang bata din eh? O kang kinsa ni bay? Unya na kumusulti nimo sa tanan. Unahon ta pagpangita sa bata. Dorina! Dorina, asa man na to pangitaon na bata? Bisan asa. Basta kay makita na nato siya. Basin kun... Kung unsa? Dorina, may mo ba? Kung unsa man ang imong gitaguan, kinahanglan imo nang isulti na ako ang tanan. Aron makatabang ko nimo. Nganong nagduda man ka, nga kining bata nga si Shana, mo ang atong anak. Tuday nakaila ko sa nakasagop niya. Usa? O kinahanglan makita nato si Shana. Pero, asa man na to pangitaon ang bata? Nga din ni mga siya mawa sa bay. Kinsa may kauban ni mo ining baya? Ganong niabot magka din eh. May mo, pakalma lang. Dorina! Saan din akong tanan? Saan din ako? Dorina, gusto na! Puno nga nagibuhat ni mo. Sulti ko sa tinuod.
Boss, okay daw ka nang imong samad. Masalamat daw ka, boss, nga nasangit sa bukog ang tumoy sa hunting nga may taop dapit sa imong tiyan. Uy, boss, okay na ka? Puldo. Boss, Balik ka dito sa karaan ng mong bahay. Panid si Dorina. Kung unsa na iyang gibuhat dito uban ang bata. bata? May daang bata si Dorina. Ug sa akong pagdagan palayo, nakita ko siya. Ginakabuang sa pagpangita sa bata, nagdingan na Luciana. Unsa? Lihok na. Oo, boss. Di ta ka matabangan kundi ka musulti na kustinod. Kung anong miabot ka ining bayad, Dorina. Amo ko no kining bay. Us, inyong bay? Oh. Kining bayo? Oh, Joseph. Mao ka na iyang gisulti. Kinsang nagsulti ni Juana? Si Emmanuel Castor. Usa, Nagpaila si Emmanuel Castor na ako nga ako siyang bana. no. Di na tinuod. Na makakanatawa na. Gusto lang siyang manglawgaw sa itong kinabuhi. Sunod na ako. May ipakita ko nimo. Hello, Bimbo. Pamati, ha? Andamang budi ka. Doon na ito i-process nga bata. Oh, natawagan na ako si Mrs. Grace. O napadadaan ako siya sa picture in bataan. O nakagusto siya ni Ini. Okay. Kinahanglan dili o na ni maabot kang Eman. Gusto na ko siyang isurpresa ni Ini. Okay, sige. Bye. Iulit ko sa amo, ate. Kalimti ang imong mami. Doon na kayo maabot nga trabaho. Di na ka magkinahanglag inahan. Sod, Oh, kang kinsan mo ang kwarto? mao kuno kini ang among kwarto. Ug ang ebidensya nga akong giingon nimo nga asawa ko ni Emmanuel. Mao ka nang among hulagway sa kasal nga naa sa bumbong. Oh, Ako ka na, Joseph. Dili ba? Ako ka nang gikasal uban ni Eman. Siya ang makahatag na kong tukmang ebidensya nga gikinahanglan ako. Ug niya ang among marriage certificate. Ako si Salome Samonte. Ang akong tibuok nga ngan sa pagkadaga. Dorina. Karon, mangutana na sab ko nimo. Nganong aduna makitay marriage certificate, Joseph? Unsa man kini pagkahita po Tungod kay kasalda. Ikaw si Dorina, ang akong asawa. Sawa ka pa maanisya. Pero, dili ka na importante para nimo karon, di ba? Ang bata nga imong gidadi ni, ang imong gustong makitan. Si Shana. Kung tinuod nga nagduda ka, nga siya si Elizabeth, ang atong anak, kinahanglang makit-an nato siya. Pero unsaon? Mga itagtabang sa mga opisyalis ning maong subdivision, aron makita ta ang CCTV karong orasa. Dali na. Ayaw, dili ko! Iuli ko sa amo! Hilumasag paon ta karon. Doris? At imanargo na bata, ah? Andama siya alang sa presentation. Yes, ma'am. Dali. Dili ko! Iuli ko sa amo! Sige, Narbang nakunaman ko ni mo din, ha? miss. May doktor nagtabo ni mo si Man. Unsa? Unsa nito mo, ah? Mula ka na untag ko pengon din, he. Sa dahil nakita na ko nga miabot ang doktor, hagi sa luyo sabay. Unya?
Kunahuna ako nga ako ni sundan. Aron ako mahibawan kung kinsa iyang tabalan. Og si kinsa man na iyang pasyente. Si Boss Iman ang iyang pasyente, ma'am. Sa marang kini. May bidunggap niya. Si Dorina. Siyang nagdunggam ni Eman. Usa. Ikaw na bahala sa bata. At tuon ako sa Eman. Ay naman na si Puldo. Hello, Dopoldo. Boss, yan ako sa atman sa karaang bahay, boss. Mingaw naman. Wala ang sikanan ni Dorina sa gawa sa gate. Unsa? Milakaw na siya. Posible, boss. Susiha sa sud. Pag-amping lang, nga di ka niya makitaan. Yes, boss. Narang footage sa nitabugan niya. Una day nga misud sa iman sa bahay. Ayaw kinihatay daot ang kahulugan. Why personal nga koneksyon ang among panagkita. Gipatawag ko niya kay gipatanaw niya nako ang kwarto sa taas nga nabungkag. Kay gisaka og kawatan. Oh, Diya, ihunong. Nana, may abot ako. oh. Ikaw ka nang nanaog sa auto. May kauban ka bata. Mao ka na si Shana. Ang batang akong giingon nimo. Dungan mong nanood sa bahay. Okay, sige. Ipadayon pa ang pag-scan sa unahan. Diya, dapit diha. Nganong may samad man ka si Eman? Sila lang si Dorina ang kauban sud sa karaang pay. Hello? Eman? Bayad ka ba? Anong ka ba sa bahay? May gikuha kong package para ni Madam Grace. Pauli na. Oo, pwedeng na ko diha. Bye. Dili una na ko siya sultihan bahin sa bata nga daan ni Dorina. Diya, ihunong diya. Oh, nara siya, oh. Klaro kayo sa CCTV. Nga babae siya. May babae nga biduol sa gate. Oh, ang iyang bayon. Nana siya. Misod na siya sa gate, oh. O milili siya sa may bintana. Misud siya. May nakita siya sa sud. Kinsa mo ka kinibayhan na? Ganong misud man siya sa bahay. Oh, miabli na ang pultahan. Dili. Kauban na niya si Shana sa paggawa sa pultahan. Iyakin ang gibira. Ipos! Diya lang. May muwang i-zoom una. I-zoom ng iyang naong sa babae. Nara, naklaro na ang iyang naong. Oh, dili. Joseph? Joseph, naunsa ka? Siya ka na. Nakaila ka niya ng babayan na? Oh, nakaila ko niya. Siya ang akong pasyente nga nagpaila nga imong classmate sa college. Unsa? Diin mo magkita? Sa akong klinik. Sa miaging adlaw. Ikaw kuno ang may refer niya sa akong klinik. Dili. Unsa iyang number? Unsa iyang pangan? Nicole ang iyangan. Og niya ang iyang number. Gusto siya nga magpatawag nimo. Pero, kinahanglan mo kalma ka. Kay basin unsa iyang buhaton sa bata. Oo. Ako na'y bahala. Ambili ka na iyang number. Eman, unsa may nahitabo nimo ha? Unsa nahitabo nimo? Oh, ayaw naman ako gas. Sakit ako sa mata. Ngano nasamad ka man? Unsa man nagkakita mo ha? Og Ayaw na siya gisgot eh. Ang imulakaw ang gusto lang kong hibawan. okay na. Tuan na sa butika ang package alang kang Mrs. Grace.
Natawgan mo na ba si Mrs. Grace bahin sa package? Oh, napadadaan ko na usab siya og hulagway. O ganahan kayo siya. Maayo. Diin ka magikan sa maong package, sa bata? Aha? Nagkasulti na ko ni mo ini, dili ba? O sa siya ka estudyante sa usa ka pribadong eskwelahan. Ayaw ka bala ka? Gipili ko siya maayo. Karon, sultihin ako kung nganong nadisgrasya ka. Disgrasya lang. Ayaw nagpangutana na. At iman na lang ko. Okay. Kano saan mo magkita si Mrs. Grace? Manawag pa ko niya. Giandam pa ang bata sa bodega sa atong mga tao. Okay. Mauban ko ni mo nga mohatod unya sa bata. Ha? Oh, pero ba misiga man ang imong mga mata? Huh? Di ka ba ganahan nga tabangan ta ka sa imong transaksyon? Pero may samad ka. Basta dili problema sa among lakaw. Kuya kung madisgrasya ka. Busa, dinhi na lang una kasabay. Paabutan na lang ang resulta sa among panakita. Ang nakapahibaw na ko. Kung nga nung kalit lang siya may abot sa imong klinik, Joseph. Nga wa man ko magsulti niya bahin ini. Wa ko'y kikasugat nga Nicole karon si Manaha. Mosa na nga akong gikahibudngan. Kung nga nung nakatultol siya sa akong klinik, o gigamit pag niya ang imungan. Tawagan ko siya. Ayaw, Pero Joseph, tuan niya siya na. Dili ko musugot kung may dautang may tabo sa bata. Dili ko musugot. Dorina, wa ta mahibaw kung sa'y plano niya sa bata. Iya kining ibaligya. Usa, Klaro kayo nga sakop sa sindikato kini si Nicole, Joseph. O kinahanglan nga ato siya makitaan. Kinahanglan makitaan ta siya sa dili pa niya mabaligya ang bata. Dorina, unsa ko nang gipanulti nimo? Klaro na kayo sa pattern, Joseph. Klaro na kayo. Dili mahitabong kuhaon sa usa ka estranghero si Shana kung wa pa siya hunahunang ibaligya kini. Kalma lang, Dorina. Gipanid-an lang ang atong mga lihok sa kidnapper, Joseph. Pero wa tay anak nga ilang makuha. Nganong ilang man tang panidan? Ha? Way connection si Nicole nga makuha agi ka nato. Una ako, og niya ang bata nga si Shana. Wa pa ko makakita niya ang bata nga gituhuan mong si Elizabeth. Di na ko makunik si Nicole sa bata. Pero siya ang nakita sa CCTV nga may kuha ka siya na. Pero klaro kayo nga dili ako ang iyang gisundan ditong dapita. Sa matod mo inyong bahay ni Iman. Dili ikaw ang iyang gisundan. Tungod kay ang bata ang iyang gisundan, gikan pa sa bahay ni ini. Husto, Oh, mao ka na nakita na kong rason, Joseph. Gimarkahan ng daan ni Ana Nicole si Shana. Dorina, Kinahanglan doon na tayo buhaton. ato ning i-report sa kapulisan. No! Ha? Ganun di magkamusugot. Karong mga orasa, posible nga may report na si Giselle bahin sa among pagkawa ni Shana sa ilang bahay. Unsa? Ikaw ang mutawag ni Ana Nicole. Oh, Ikaw ang iyang gihatagan sa iyang number. Aron ako siyang tawagan. Busa buhaton na to ang angay na tong buhaton dayon, Joseph. unsa may akong irason kung nganong nanawag ko niya. Ha? Dili mahimo nga makakita si Eman sa bata. Nagduda ko nga anak yun ni nila ni Dorina. Pero, nga ano gid ka nga samdan naman siya sa ilang panakita ni Dorina? Si Dorina ka ang nakasamad ni Eman? Bahala na. Mangita kong paagi nga dili yun makakuyog si Eman sa pag-deliver na ko sa bata. Kinahanglang ako nang madispatcher ang bata karong gabi una. Tawagan ako pag-usap sa Mrs. Grace. Boss, may isugo ka? Duda. Aray. Unsa man na, boss? Panidi ang mga lakaw ni Nika. Ha? Ang bata nga bag-o niyang nakuha. Gusto ko nga makita kini. Aron maklaro na ko kung nagsulti bagid siya sa tinuod. Uwa balangga ko niya ilara nga may bata na siyang nakuha. May bata na gyud, boss. Unsa? Tuan ni sa bodega.
Giatiman na sa mga babae. Sige. Ato akin sa budiga, pero ayaw pasabot nga ang bata ang imong tuyo. Gusto lang ko makakita kung kinsa ang bata ngayang nakuha. O, boss. Walay makahibaw ini, ha? O, boss. Nagpaninggit si Salome kaganina. Minangita sa bata. Ang iyang da nga bata nga ginganlan ug siya na ang nawa siyang gibinlan ini. Dili ka, ha? Sinika ang mikuha sa bata. Ang kahon nga akong gilab ni Dorina. Dira. Kumplito bagha ni sa sod. Dili. Wa dinhi ang suwat ang gipasa ni Dorina ganiha. Ang iyang testimony. Lain kining papel nga dadaan ako. Og gamay na lang ang picture sa sud sa box. Sige na, Joseph. Tawagin na ka ng Nicole. Oh, okay. No. Ayaw pa ilang atensyonado ka, ha? Ug ayaw yun paghisgot bahin sa bata. Naibawan ako sa akong isulti niya. Okay. Joseph, kailan makuha ta ang bata? Si Elizabeth. Oh, Dorina. Sigurado na ko. Si Shana, mao si Elizabeth. Upsa. Unya na tabag sulti ko. Ngano na kasiguro ko. Tawagan na ka ng kidnapper. Okay. Sure ko, Mrs. Grace. Okay. Okay, karong gabi Untop alas 12 magkita ta sa plaza. Ato ta magpahilo dito og sakyanan. Okay, sige. Siguro alang ang bayad nga madani mo, ha? Okay, sige. Bye. Kwarta na ni. Mag-amping lang gid ko nga dili mahibaw-an ni Eman nga ako ang nagkuha sa bata nga Dani Dorina. Kinsa man ning nanawag? Siya kini. Hello? Dr. Pardine? May mo magkita na, Nicole? Ha? Gan bang ikaw man ang magsigi og panawag na ako, Doc. Ang imong asawa ang gipaabot na ako nga manawag na ako og dili ikaw. Nagka-problema lang si Dorina. Unsa? Ngano? Usa pa yung problema? May gitago siya na. Unsa? Agtod ka ron, wa pa ko may bawa kung hain siya. Di siya mutubag kung akong tawagan. Mo ba? Kuya, wagod anak. Naibaw ko nga doon nagitago na kung akong asawa. Ug wala ko maibaw kung kinsang akong pangayuan ug tabang kung hain siya karon. O ngano nagkahuna-huna ka man sa pagpanawag nako? Tungod kay classmate mo, di ba? Ug may mga kailag yun mo sa una nga posible nga mo iyang kanunay pakikitaan. Mao nga magkita ta. Tabangi ko. Pero busy ko karon. Bisan gahinan lang ko nimo usa ka oras. Okay? Sige. Alas 2 pa man sa hapon, may oras pa ko. Asa man ta magkita? Ikaw, asa man ka gusto nga magkita ta? Nagatultol ka pa sa Boulevard Cafe? Oo. Sige. Ato ta magkita. Mula ka ko, paingon dito. Okay, see you later. Bye. Bye. Mag-abot mi sa Boulevard Cafe.
Okay, sige. Magsunod ko nimo. Magmotor ko. Ha? Kumao ka gamit ang motor? Daghan ko nahibaw ang Joseph. Kaya ni, nagtuo magani ko makamao sa gumuparupad og helikopter. Oh, unsa? Sige na, dili ta maglangan. Kinahanglan masundan ko kanang Nicole kung asa man siya paingon. Hello, Eman. Mulakawan ako, ha? Okay, sige. Usap na lakaw ni mo. Business na. Natural. Nilisa pa yan akong monkey business. Usap ka na sa mauli. Before 5, ni anak ko. O, sige. Ayaw na. Kanong sa di mo i-dispatch ang bata, ha? Ugma sa gabi, Gihilantan ko no ang bata. Okay, sige. Okay. Bye, love. Oh. Hello, Bimbo? Bantay og maayo ang bata. Karong gabi na to siya i-dispatcher. Og dako kag komisyon nga magtawat ini. Ang pingi lang nga way makaduol niya. Bisan si Poldo. Ani ko din Islamist sa dool sa entrance. Para makita din si Nicole inuksod niya. Oh. Hello, sweetheart. Diyara ko sa atbangan ng kafe, ngayon mong gisudlan. Mayo, niya ka dupit sa entrance. Makita ta kagikan diri sa akong giparkingan. Okay, pag-amping. Ikaw ang mag-amping sa imong ipanulti ni Ana Nicole. Dili mahimo nga magduda siya nimo. Angay sa kang mag-amping. Nga di ka masakpan kung masundan mo siya. Ay kabalagan ako. Hello, Bimbo? Kumusta na diya sa bodega? Oh, sige. Maayo kimingaw. Palakta na ang mga babae. Oh, sige, sige. Ito na rin sila. Tuod. Bantay si Poldo. Wa siya sa dakong bahay karon. May gilakaw siya matod pa sa katabang. Ayaw gi siya paduula sa gibutangan mo sa bata, ha? Sige. Mura ka na ituyo na ko. Alas 9 sa gabi, ikaw mo anak. Ako unang pakatugon si Eman. Sa pagkakaroon, may pakikkitaan una kong tao. Palabay sa oras. Lami ang coffee diri. Sige lang. Human sa to problema. Magkapitan duha diha. Ako nang lauman. Sure. Biso na siya. Nakita ko siya. Sige, bye. Sorry na nalate ko. Okay lang. Bago pa sa ko diri. Wow! Nagka-order ka na ng kape? Abi mo, lami ang ilang kape din, he. Mausa nga akong nabantayan. Waiter! Salamat nga. Mitunga ka. Natural. Nagkinahanglan ka sa akong tabang, di ba? Mamasi na lang sab ko nga makatabang git ko nimo. Good afternoon, ma'am. Brewed coffee dong. Yes, ma'am. So, unsa ba gyud nahitabo nimo og sa imong asawa? Nagsugod ni sa miagi si Mana. Mga duha ka simana nang nakalabay. Nananghid siya na ko nga doon siya pagkikitaan. O hanggang Unya? taron, buwa pagi ko mahibaw kung kinsang kanunan niya pagkikitaan. Igo lang siyang mingon nga suod niyang higala. Mao ba? Mo nga,
Nakaunahon ako sa imong gisulti nga classmate mo sa college. Mo nang namasin ko nga doon na kay nailhan nga kaila og suod ninyo sa college ni Dorina. Si Emmanuel Castor. Oh. Ha? May nauyab si Dorina nga ginganlag Emmanuel Castor. Og nahibaw ko sa address ni ining maong lalaki. Oh. Salamat. Wa giday ko masayop sa akong unahuna nga ikaw nga akong pangayuan og tabang. Way problema. Pero ayaw lang di pagsulti ni Dorina ha. Nga misulti ko ni mo bahin sa una na yang uyab. Ay kabala ka. Di siya may bawang higalat ha. Thank you. Suod ba sab mo ni Emmanuel? Ining gihisgutan ni mo? Oo, suod. Kaming tulog yun ang managigala, pero sila si Dorina ang nakauyab. Try mong coffee. Thank you. Nagtuo man gani ko nga sila si Emmanuel Cute ang nagkadayon. Pero, dili man di ay. Para sa ka-doktor gudi ay ang kapalaran ni Dorina. I'm sorry. Murag sobrarang akong nasulti ni Muda. Pero nagtuo ko nga si Eman ang kasabot ni Dorina. Unsay address ni ining Emmanuel Castro? May parog na ang babae. Nahuman na silang istorya o si Joseph. Mag-helmet ako. Kinala masundan ako kining babayhan kung asa siya paingon. Hala, nalingaw ko karon. Maglagot na gid si Joseph kang Dorina. Ug kung magkagubot sila, posible nga hugtan na niyag pantay ang iyang asawa. Aron dili na ni makikita pa kang Eman. Dili mahimo malipat ko. Oh, asam na siya pa yun? Misud siya ang subdivision. Ni ating alis siya magpuyo din eh. Sundon ko din siya bisan asa paingon kining Nicole. Ba? Misud siya ng gate na may apil. Mabuor ang gate. Makita na ko ang loan sa sud. Upaduol ko gamay sa gate. Oh, may misugat niya sa... Oh, si Eman ka na. Kaila ni Eman si Nicole? Usa ba kini ako nakita? Sinika ang asawa karon ni Eman. Pero nganong naas iyang bay? Si Manuel. Ug unsa maka ang ilang ipanagsultihan ni Joseph ug ni Ana Nicole. Mubiya una ako inindapit ha. Eman? Kumusta na ang pamati ni mo sa imong lawas? Okay raman, og ako samad, okay rasab. Ikaw, kumusta man ang imong lakaw? Okay rasab. May nakita na kong palito nun nga bahay nga angay i-renovate. O kung ato rin mapausab, mas musaka ang presyo ni ini. Oh. Mubalik ka sa kanhin imong trabaho? Yes.
Ganahan kong malingaw. So, mabalik ko sa buy and sell nga trabaho. Ayaw ka balakan. Konektado na gihapon na sa gitudlo nimo nga akong trabaho karon. At least, nindot siya nga front sa atong tinod nga business gyud. Okay, honey. Maligoon ako. Bimbo, niya sa di ka sa bodega? Oh. Ang niyam ka? May gipakuha si Boss Iman ako sa bodega. Dito siyang kwarto. Yan ang sud. Nga naman. Basta, yan ka. Pabutang nga mo gawas ko balik. Si bato na ako ang babae. Nagdakag babae sa kwarto ni Boss Iman? Ay, sapa. Sapa ka tao eh. Palias tagbisyo, bro. Di siya gusto nga masudayon ko. Okay. Ari ko agi sa iyo. Unsa mo ron? Singgit pa rin sa bata. Mono ron ang bata nga ilang bagong nakuha. Diliyon ako sa soda. Mao gini ang address nga gihatag ni Nicole ako. Di ako sa karaang bahay nga among giabutan ni Dorina ganina. Oh, hello? Joseph, Oh, hain ka magkaroon. di ako layo gamay sa bahay nga gisudlan ni Ato Nicole. Unsay nakita ni mo diha? Joseph, yung sa dili ko makatuos ako nakita. Kay unsa man ang imong nakita? Si Emmanuel Castor, ang misugat kay Nicole. Ug Mickey si Nicole kang Eman. Sama kang Nika. Oh, unsa? Duha ka babae ang gitipon ni Eman sa ila. Si Nika ug kadtong Nicole. Mo ba? Nakakita ka bang Nika? Wa. Ikaw, hain magkakaroon. Makapahibong sa kaining address nga gihatag ni Nicole ako. Ha? Nga naman. Hain mo di kakaroon. Ang address nga gihatag ni Nicole ako. Nga bahay ni Iman. Moong karaang bahay nga giabutan ninyo ni Iman. Diin mawa ang bata. Makapahibong kayo. Nganong maumani nga address ang iyang gihatag? Kung nganong misulti man siya nga nagkita mo nga di man tinuod. Kung unsa man ang tinaguan ni Ining Nicole, kinahalang may bawanin ako. Joseph, pangandam na lang daan. Sa unsa Dorina? Sudlon ko ang bahay ni Ning Eman karong gabi. O, unsa? Mao ka na, Joseph. Musud ko sa bahay ni Eman karong gabi. Dorina, ayaw ka nagbuhat ha. Mamiligro ka. Wala ko lang mabuhat, Joseph. Nabalakan ako kung unsa na gidangatan karon ni Shana. Nagtuo ka nga nasa suod sa bayan ng Iman ang bata. Mamasin ko. Si Nicole ang nagkuha sa bata gikan ako. Posible nga naa sa sud sa ilang bahay ang bata. Oh. Nagtuo ko nga nahibaw si Eman sa tanan. Ilabi na ang pagkidnap ni Shana. Pauli lang una, Dorina. Ato nang sabutan sa bahay. Wa na'y panahon, Joseph. Mag-anam ka dugay sa ilang mga kamot si Shana. Mag-anam kalayo ang kagayunan nga mabawi pa nato ang bata. Oh, sorry. Pero di na ko musugot ka may mahitabo pa sa bata. Dorina, unsa ko nagipanulti nimo? Makasasa ko, Joseph. Pusa, kinanambayran ako ang ako mga sa. Pabuta si Elizabeth. Kay kuhaon ko siya. Bye. Sorry, Joseph. Sorry. No! Unsa man gibuhat ni Dorina? Di na siya magpatabang nako. Hain mo kasi karon. Asam ka magpuyo sa Iman og katong Nika og Nicole. Makalibog. Nakaw ka? Nagkarsodes ka mong god? Ay, oy.
May sabot mi sa akong mga barkada karon, Eman. May sabutan mi bahin sa bahay nga akong napili. Nagkasabot na gid mo si Mrs. Grace nga ugma magabot. Oh, yes. Nagkasabot na mi. Unsa oras ka mauli? Mga alauna. Naibaw na ka sa barkada kung mag-abot gani. Nanam gid na. Okay, honey. Ato na ko. May gilimot siya na ako. May abli na ang gate sa ilang bahay ni Eman. Oh, may auto nga migawas. Mo ka na ang auto nga gisakyan at Nicole ka ganinang adlawan. Ops. Ha! May kinakatago na lang ko. Katong Nicole gid ang nag-drive sa auto. Ug siyarang usa. Hello. Kasi man, puldo ni. Nahibaw ko. Unsa na'y nahitabo diha sa budiga do Puldo. Boss, nakuha na og hulagway sa hilom ang bata nga ilang idil. Unsay naong ini? Ako nang gisend nimo ang picture sa bata, boss. Oo. Niya na. Nadawat na nako do Puldo. Oh. Mauning bata ah. Oo, boss. Yun na. Ganang puro maging nakurot po sa iman. May problema ba? Do Puldo. Mauning bataa ang kauban ni Salome sa mong panagkita kaganiha. Sa karaan mo bay. Unsa, boss? Nakakita na di kaning bata? Do Puldo. May laing plano si Nika nga wa niya isulti nako. Unsa makaning plano nga, boss? Imo ka ng trabaho ang pagtuki kung unsay plano ni Nika. Kaya mo siya, boss. Natuog na ba siya? Milakaw siya. Makikita ko nun siya sa iyang barkada. Pero nahibaw na ko karon nga namakak siya nako. Ako ang iyang gibantayan kaganihang adlawan. Naniid siya nako kung kinsay kaabot nako sa karaan mo bay ni Salome. Ug nakita niya ang bata. Nadani siya mao nga iya kining gikuha. Hala no. Pag tinuod ka, boss. Kisibim ko. Wala yung kunya pasudla sa budiga. Gibalhin pa niya ang bata. Namakak pa siya na ako, boss. Gipatuo ko niya nga iyang uyab ang diha sa imong kwarto. Pero ang tinuod ay ang bata. Hain ka man karon. Diha pa sa budiga, boss. Bantay ka na lugar. Asa man ni paingon si Nicole? Nga nung misuot naman na siya ining medyo suot to na nga lugar. Pabrika nga nasira man ni Dapita. Mingaw kayo ng lugar ah. Miliko siya sa unahan. Ako unang paminahon ang palipot. Mukat-kat ko anang guba nga boss. Ito oras sa kanan ni Nicole. May mga lalaki nga may sugat niya. Muraman o budigan ng ilang gisudlan. Naaka niya si Bibi Sian. Kinalang magpaduol ko ni anang budiga. Pero taguan ko una ang akong motor. Bimbo, Yes, hain ng bata. naso na ng kwarto sa pagpintal.
Kung gibata ng baba kay sige-sigit. Unsa? Dili mahimong magarasan siya, ha? Unsa ka ba? Kisa may mo palit kung magaras ng bata. Okay, bes. Sige na, ablihin pultahan. Akong tanawan ng bata. Kung alibis, tiri si Puldo. Oh, dinhi ka di ay siya. Pero minakaw na. Maayo. Wa siya makakita sa bata. Wa, bes. Nabalhin ako ang bata. Pero lawar sa dayon siya. Muta ito. Ablihin ang pultahan. Mutanaw na ko sa bata. Kinahanglan limpyo siya nga iatubang ni Mrs. Grace. Awan sa man. Nakakaon na. Wapa, bes. Kud mao, dad ikog pagkaon kay ako na'y mapakaon sa bata. Nay, upat ka bantay sa gawa sa bodega. Ug may mga armas sila. Klaro na kaayo nga mga sindikato kinintawana. Mulipot ko sa luyo sa bodega. Mag-amping lang ko nga dili ko nila papatayan. Hello, Puldo. Boss Eman. Wanha ko karon sa bodega. Sige, boss. Naasasud si Ma'am Nika. Murag may plano siya karong gabi una para sa bata, boss. Sige, paingon ako diha. Kinsay kauban ni Nika diha? Si Bimbo ug sila si Boboy, boss. Upat sila. Sige do, Puldo. Padong na ko diha. Boss, may kanina ko nakita. Oh, unsay anino? Manaw ko balik, boss. Puldo, unsay natabo nimo, ha? Oh, na-off na yung cellphone. Unsa ba ito natabo niya? Mura man og dunay misampog si Baba. Kinanong ako siya magapos ug mabaatan ang iyang baba. Pulto, may tulubagon ka na ko. Ay! Eto na! Sabat! Sika! Bimbo? Bes. Bimbo, unsa mo itong nasaba, ha? Wa, bes. Mananap ka rito. Mananap ka doon sa baligan. Nakatuog man din ng bata. Hello, baby. Baby, wake up. Kaon sa baby Shana. Ano mo? Shh! Ayaw ka, Dok. Ako ni. Si Ate Nika ni mo. Look. Ganahan ka chicken at hotdog, oh. Ganahan ka hotdog, no? Ay, saman ako, Mami Giselle. Paingan na siya din, eh. Hotayan siya, ha? Pero kinahanglang mo kaon ka una. Aron busog ka inikuha ni Mami Giselle ni mo. Asa kay si Ate Dorina? Nawa na. Ni pauli na sa ila. Balik man to sila. Ibiyaan lang ka sa pay. Sige na. Kaon na. Mayo kay mingaw din sa luyo. Pero, wag yung agianan din sa luyo sa bodega paingon sa swat. Mulaos ko sa may gilid. Basin may pulkan dito. Kailan makasud ko sa bodega. May pultahan lang unta. May pultahan lang unta. Salamat. May pultahan dyan ni.
Okay, sige. Inom ng tubig, oh. Very good. Ayaw ka sad, ha? Kay karong taod-taod, dunay mo kuha ni mo. Kinsa may mo kuha na ko? Ang imong mami Giselle. Kuhaon ka niya kay mamauli na mo. So, ayaw na paghilak, ha? Katog na lang, ha, baby Shana? Okay. Naunsa naman kini si Puldo. Di naman mo tubag. Unsa magkay na tabo niya sa budiga. Kinahanglan nga ako kini masusi. Iyabag og utok kini sinika. Magbuot-buot yun. Kano kahang andamang bata ni Dorena mo iyang gisignit. Doc Joseph? Doc, gani haramang ka din hiskawas? Nagpaabot ko ni Dorina nga moabot. Ay, asa man yun ay si ma'am, Doc? Wa sa kumaybaw. Ug nabalakan ako sa nitabo niya karong mga orasa. Ay, Dok. Ganang mabalak ka man ka, Dok. Nga okay naman ka ang iyang lakaw. Dili maayo ang tumong sa iyang lakaw. Nagloloy. Ay, unsa? Gikidnap ang usa ka bata. Ug mao kini iyang luwason. Uy, hala. Ingan, wa may siya magpatabang sa mga pulis, Dok. Ambot. Di siya gusto nga manghilabot ang kapulisan sa iyang lakaw. Uy, ay mag-ampo na lang day taani nga mauli ra nga luwas si Ma'am Dorina. Ay, tulog kayo ba? Ay, kamera, mas kamera. Kamera kita. Lagaw, tarong-tarong na. Uy, hala. Sakyan naman na busi, mabus. Lagaw. Lagaw si Miss Nika nga, niyas mo si Iman. Nika. Si Nika. Ay mo pagsaba, ha? Nagduka na si Baby Shana. Miss Nika, niya si Busiman. Oh, unsa? Niya siya? Ganun niya man siya? Sige. Dali, alsahan ng bata. Taguin siya. Dili mahimo nga makakita niya sa Eman. Taguin ang bata. Hain si Nika. Boss. Hain si Nika, Bimbo. Naunsa man mo? Nga namisig ka wala ng inyong mga mata, ha? Hain si Nika! Usaman! Nalita siya ka, Nika. Gusto mo pamusilon mo? Aron mo sulti mo kung hain si Nika? Masawasan si Nika, magsulti mo. Naibaw ko nga niya siya sa budiga. Nika! Gawas niya! Meron ko, Eman. Sabay puti pa sa puti na. Nika, Kato Nicole ang ikawas ko. sa may plano ninyo ka ron, ha? Sweetheart? Hain na bata! Hey! Relax na. Nagsabot na ni Mrs. Grace. Among ihatod ugma ang bata. Bakit ako sa bata, Nika? Buwa siya din ni Karon. Usa? Unsa? Ako siya gibutang sa lain na itong budiga. Ayaw pamakak, Nika. Ayaw ka gali. Eman, asa ba? Klaro na kayo. Si Nika, mauka na si Nicole. Pero ang iyang naw, lahit na kayo ang iyang naw. Unsa ba ito nga? Midagan pa yung sa kakawayan. Lalaki og nagpasaan siya bata.
Sundan ko siya! May nakakita na ako! Bata yun ang gipasaan sa maong lalaki! Torang anino! Nasa ka ba? Ngayon ba kalit ka malagka-concern sa bata, ha? Wa ko ma-concern. Gusto lang ko makakita sa bata. Gusto kong maniguro kung unsa ka maayo ang imong nakuhang bata. Wa ba tayo sabit, ani? Maayo na ko pagkapili. Busa ayaw na kabalaka di, ha? Ay, nakablihi! Oh. O ganong di man ka gusto nga ako ni ngablihan, ha? Kuan ka nang... Wa na ang bata o si Tony. Hain ang bata. Wa laki dinhi. Naunsa ka ba? Ako na lang ning ipakuha ni Bimbo aron makita nimo. Eman! Ngay pagisagpa man ko nimo. Huwag kibagakot ka. Unayon ako nimo sa pag-ilan. Wa ta ka ilana. Eman! Nahibaw ko nga may bata kang gitaguan din. Ayaw na nagpamakak aron di na magumot. Wala ka ang bata! Ika, ayaw yung pasipukang una ko, ha? Tug-an na lang aron magpasaylo pati ka. Nakakita ka ining niya sa ko cellphone? Ang bata kining imong gikidnap. Diba? Ug ni Asya ini kwarto ha makuha yung picture ni Puldo. Busa tug ano na ko na bata. Taas ka kawiyan! Ako gipadahan ni Tony! Usa! Ay naman itong anino. Kalit pala nawa. Dili mahimong maadto nila si Shana. Dili na makuha ko sa Shana. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ay, nang kakaroon si Dorina. Ay, Dok. Ay, ayaw na lang kabalak ng imong asawa. Ay, total. Ay, kamao man itong mga rati. Noy, di ni mo masagang og kumo ang balas armas. Mo nang gikabalakan ko. Dok, maluoy ra itong Ginoo siyang lakaw kay magluwas gud siyang bata. Ay, sa dudahan na si Ma'am Dorina sa una, no? Ay, pulis yung tingali na siya. Ay, Ang nahibaw gyud kun unsa na si Ma'am Dorina sa una loy, no? Si doktor ra gyud. wa sa kumaybaw kung unsa ginya siya sa una ng lingling. Unsa? Wa na magyud din hinapita ang akong gisundan. May singgit ito napita. Tora nga dino. Midagan pa yung sa kalsada. Shana! Naigo ko. Pero dili mahimong mo atras ko. Kinalang mabawi na ako si Shana. Oh, dili. May sakinan nga namihunong sa kalsada. Oh, dili. Sila ka naging pasakay. Hunang! Hunang! Tari ito pa ingon balik sa budiga sa sakinan. Eman, sorry. Pasalo ako. Ibaw kagyod kun ako na'y bakakanik. Lain yun ang akong buot, ana. Nami kayo ipatay sa taong bakakon. Sorry na.
Nadalang ko sa kong kalagot nga nagkita mo si Dorina. Nangabubuhol lang ko. Pero nga nung ang bata man ang imong gikuha. Nagtuo ko nga inyo ning anak na gitago ni Dorina nimo. Usa. Nadalang ko sa kong pahigi. Mga nagkauna-una ko nga, ang ninyo na lang anak ang ako ihatag ko na ni Mrs. Grace. Gaga! Dili ko anak ang bata nga Dani Dorina. Ipaw kag nga sigurado ko. Eman! Kay dili mahitabong makabaton ning anak si Dorina o Salome. Kay di ko makapaanak. Baugong! Magpasalamat ka. Kay dili na ko anak ang Dani Dorina nga bata. Di ko nahitabo pa nga ako gikining anak. Patay ka na unta. Si Poldo. Unsa na tamo ni Poldo? Unsa na kagubot sa kawas, ha? Ay, usap ka pulo. Usap ka. Naunsa ka ni Poldo? Iunsa man na ninyo, Bimbo? Wala mo sabos. Nakita na ni Kiko sa dihang nangihi siya dito lapita. Ikapos. Ya, ipaslakan ang panyong baba. Ay, Boss Iman, boss. Kinsa'y nagapos din mo. Ano di? Kinsa? Si Salome, boss. Dorina. Niya siya. Oo, boss. Niya si Dorina. Niya si Dorina! Pangitaan ninyo siya og dakpa. Kung inyong makitaan po sila, kinahanglang mamatay na yun si Dorina! Nana, makita ko na ang budiga pagbalik. Sino ka mo? Ingon sa nang anak siya. Pangitaan ninyo si Dorina! Patay o buhi! Ako na ang ilang kipangita. Huwag daghan sila. Kinalang mabakitabang na ko ini. Sika ninyo ang kakawiyan! Pagdali! Kinalang manawag na ko niya. May nanawag. Si Dorina? Hello, Dorina. Joseph, nagkidala kong tabang sa mga pulis. Oh, ha? Panawag og mga pulis. Paari asa sa kabudiga, diri sa Menorte. Dili ang mga kidnapper sa bata. Ug si Shana, ila nang ibaligya si Shana. Unsa? Hain ka ng maong budiga, ha? Ihatag na ko ang eksaktong lugar. Aron matultulan dahil na sa mga pulis. Pamati. Saban, nakuha na nimo ang address, Joseph? Dorina. Nako diri sa kakahuyan, dool sa budiga. Ako unang paninguhaon nga makuha ko si Shana. Pag-update. Bye. Dili na ko nila makita dinis kasagbutan. Poldo, unsa pa ka? Buhi pa ka o mamatay ka kitiwasan na lang ka? Boss, mabuhi pa tao ko. Oh, lagi. Sakit na kaya ako kamot og bukton ng gilubag na Salome, boss. Wa pa yun siya mausab. Eman? Eman, padunga sila. Kinsa nagpadung na? Ha? Sila ka na sa Almo. Niya pa sila. Eman, nalang bata. Og paingon na din sila si Mrs. Grace. Kinahanglang ma-close na ang transaction karon. Magdanag cash sila si Mrs. Grace para anang bata. Eman, unsa ba? Ibaligya na nato ka ng bata. Karong kabhiuna.
higala. Gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Kung mo to ka listeners, ang part 20 sa Limbo. Kung mubalik og basa bang magbasa ko sa inyong comment kay ang kalma na cellphone, ang kalma na arang-arang kay wa magluhag. Ang una nag-comment mga ka-listeners no, si Amor Mio Karin, tulo ka heart niyang comment no. Nya salamat sa pagpaminaw Amor Mio Karin no. Si Jacel Rose Kiron, idol wala pag-upload sa Limbo. Amo na ni part 20 no. Awahay magunta ka ni kay diyam ta nagbase sa Cebu no, di ba HP sa Cebu mo nang nalit niyo sa Cebu og live streaming no. Nang pag-air sa drama ba nalit. Muna nga awahay kita. Gilang mga ka-listeners no kay di man po magmahay no kay taas man. Nya si Aisa Alcosaybe. Hello admin, salamat sa sumpay. Hapit na gyud ni matapos. Murag parehas siya sa drama nga dili ko ikaw hilakan mga kabiters. Ug relate kaayo ko sige kog hilak. I-shout out ka ni amigo, amiga drama kay naminaw ko niya. Naminaw ko niya. Tungod nimo og kang DJ Lex remix sa drama. With emoji nga nagpahiyom mo. Salamat kay Aisa Alcosaybe no sa imong kanunay pagsunod ug paminaw no. Kung sa imong paminaw sa ilahan ni amigo ug ang DJ Lex remix no. Salamat kayo. Mga amigo nato na sila sa mga uploader no. Nya si araman to no, balhin minoon ka listeners nawa man asa naman to comment galangas na pud lagi asa naman to adara si Clotel Dilandas. Wow, nandito na ang part 9. Exciting maminaw. Salamat Clotel Dilandas. O si Lasido. Wow, salamat kay naana pod upload with heart. Salamat po ni mo Lasido no? Sa imong kanunay pagpaminaw. Kung si Jeannie Oliverio, thanks again. Indutan na rabadsod with tulo ka heart. No? Salamat kayo Jeannie Oliverio. No? Si ikaw lang habang buhay, salamat kay Idol watching from Kuwait. No? Salamat kay ikaw lang habang buhay no diya sa Kuwait. Salamat sa imong pagpaminaw no. Nagsunod gyud si paminaw. Si Lingil Habman, wow, thank you jud kaayo Sir Idol with prayer og duha ka heart. No? Salamat nimo. Asar man to. Nawa man. Si Lingil Habman, no? Salamat Lingil Habman. Og si Ma'am Isim. Salamat Idol. Once again, please health first Idol. Amping good for me. God bless as always. Well, prayer, rosas, mamila duha og heart. Salamat kay Ma'am Isim. No? Sakto gyud ang imuha Ma'am Isim. No? Kaya na. Hindi maninguha po ko og maka-edit yun ba? Muna nga mawa di tulog kanunay. Sagaran na tulog makatulog ko mga ka-listeners mga alas 4 kadlawon. Ay time yun alas 5 na sugod naglandag ba. Tabunan na lang na ako niya akong dagway matulog ko kay landag na magsugod. Kaya mata mga alas 9:30 alas 10. Lambad ang ulo. Kaya di na matunong ba ang matunong akong oras sa pamahaw. Largo na pa niyanto. Muna nga magluya. Kailan mas akong dagway siguro no nga kanang hapo na. Stress kay dagway no. Panagsa na lang makaligo kay huway tulog permi. Pero sige lang di man po ko magsigiglaan ko no nga importante nga maka-edit lang ko mga ka-listeners no para malinaw mo. Nya si asar mo tong naglangas naman sa tawon. Haraman to. Sir to dapita ha. Si Ma'am Isim no, nagbasa na ko no.
Si Inday Lee, no? Salamat Inday Lee, no? Sa imong kanunay pagsunod o paminaw, no? Dili ko ganahan maminaw sa shoutout pero naghulat ko karon kay hulat ko sa imong tubag. Okay ra man miskan dugay ka mag-upload. Mutana ko kung wala ba diha pisonit. Pila man kung magpataod ka og pisonit diha kay ako sponsor pod. Ihatag ang imong FB daw. Butan naman si Indele, no? Willing gid siya nga mo sponsor, no? Salamat kayo sa imong pagkamanggiloy-on Indele, no? Ang akong FB mao ra gyapon John Kent Anota, no? Wala po kay baw og tag pila pili pa tawo ng pisonit wala ko kay balo. Pero sa among silingan dito sa unahan, bag-o pa tong gitaoran sila og nyana mga hulog-hulog bitaw og 5. Mao man siguro no pisonit. Wala pa ko kasuway og hulog dito og usog ba? Bag-o pa man na siyang na tao nun kanang nasa mua dito sa unahan ba. Pero akong sulayan og kunik puhon og makasuway ko dito kay basin sakto ning gisulti ni Indele, no? Kusog siguro ng pisonit. Mama mo kung masuway pud kay abi na ko og maura na siya sa kuan ba mga SIM card nga TNT nga na bitaw wa ko mosuway pero basin po masuwayan ako tong pisonit 5 kanang humana no pisonit pulgag 5 testingan na nako puhon na itong makaduong ko tong ubos kay basig mao na ni ang makatabang og download sa mga live streaming ba kay dugay kay ni live streaming kanang downloadon kay tag-as ba siya maka paspas ra siya og kadlawon mao na kung tulog buli na gid matunong kadlawon kung mag-atang ba mo paspas ang data bitaw kadlawon una nga kung tulog di na mao gid ka listeners. Salamat Indeli no sa imong maayo nga intensyon no ang gusto gyud ka nga mosuporta ba. So malipay na ko og magsige kag paminaw no okay ra na no. Ako na nang suporta ng pagpaminaw ninyo mga ka-listeners na may mga mugbo nga ads dili ninyo i-skip no? Ako na kay ng tabang no? Bisag unana lang kanunay mong maminaw nya mugbo ang ads bisag mugbo lang ads dili ninyo i-skip dako na nga tabang mga ka-listeners no? O salamat kayo sa imuhang maayong intensyon in daily no. Og si Asarato, si Kit P. Garcia, good morning, Lord. Salamat salamat sa kanunay nga pag-upload, Lods. Amping always good health. Emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat kayo, Kit P. Garcia, no? Sukad pa ni sa una si Kit P. Garcia, no? Mga 2022, mantingal, no? Salamat kayo, Kit P. Garcia. Si Chechia, dugay na po nino. Good morning, Lord. Salamat sa kanunay nga pag-upload. More blessings nga maabot sa imo, Lord. God bless. Lord, i-upload ang drama nga panugon. With tulo ka heart nga stickers, no? Hindi na lang kung mo-upload ng panugon, mga ka-listeners, no? Kay gauna na si Kuan, si Radio Drama Bisaya, no? Maparihan niya aning limbo nga ang uban na human nagpaminaw. Nakahibalo na sa ending, man ang laay mag-upload nun dyan human na sa pikas muna nga mangita na lang kog lain nga drama ka listeners kanang walay pareha ba kay laay ning nay ka pareha kay mag-una mo tong pikas di na ganahan maminaw ang uban kay nakahibalo na sa ending ba pero kini kay nasugdan man padayon na nako ning limbo no. Duha na lang ni ka part no. Matapos na yung drama kay awahi man ta. Salamat sa Chia no. Pasensya kayo sa imong request nga panugo no. Kay nasugdan na ni Radio Drama Bisaya. Si Jessica Laganas, ang ganda idol. Salamat for next sumpay with heart. Salamat kayo Jessica Laganas no sa imong umapo na ang
katapos ang sumpay sa may buntag pa kang maabot kaya ako pang balikon og edit kay na copyright. Kinalan ma-sure na ko to siya nga wala na copyright kay sayang kayo ang pagpaabot dugay kayo ang pag-mix, pag-upload, ang resulta makapiright balik na po. Sayang man mga listeners kung i-trim ang na mga isina bitaw nga makapiright nga akong i-trim sayang man mawala ba. Una nga balikon na lang yun ako siya og edit para dili mawala ang mga isina nga nakapiright tungod sa music no. Muna nga umapuhon paningkamutan nga makuha ang copyright para umapuhon ma-upload ang katapusang sumpay sa may buntag pagkangabot no. Kaya mangita na po kung ipuli ato. Kung si yan yung comment ni si Jane Love Amat no, wow Sir Jan ang tubag sa imong problema, salamat nimo ma'am. Kita no dapat pisunit kay kusog na kaayo na og signal, God bless ma'am. Kusog yun din yung pisunit, sige sulayan ako ning mong idea no kay wala po ko'y kabalog, kusog niya ni ba. Salamat sa inyong info no. Nga suwayan ako ni kay importante kay niya kusog nga signal. Si Lini Omega mabitaw ng dirira ko muhatag sa super things kay balo ko maulaw ka di no skip ads. Duha pa nakahatag na kong super things. Year 2022 si Neil Alulino. Nya sa karon si Chana Koino no. Sila pang duha ang nakabantay sa super things no. Basig maikatulo ni si Lini Omega. Bitaw. Hinaot unta nga naay manghatag og pinaskuhan no nga super things no. Bisan ginagmay lang no. Pang support sa load pero ayaw lang kanisinas bitaw. Kay nakainomdom ko sa kong bashers. Pasumangil ko na ron tagaan ko ng load. Naman nga ayaw na lang mga kanisinas no. Ayaw na ko tagain yung load kay na bashers sa batong niagi nga gi-judge akong pagka-uploader. Ay sumangil ko no korong tagag-load. Luwal ba ko mangayo niyo mga kalisteners no? Ako mangayo niyo kanang pangpaload sa inyo ra na nga kabubuton ba nga gusto mong motabang. Nabi to ni PM na ko si Badiday no. Ako na lang yung gibalibaran kay maikog po ko to sa kahinay sa data. Kasi masayang ba ang load ba? Una nga maikog ko ninyo mga kalisteners no. Samot pula tong kaikog kay gihukman na akong pagka-uploader sa atong mga niagi nga bashers ba. Nga pasumangil ko no ko. Grabe na yung nga no nga kanang mas nahibalo pa ang ubang mga bashers ba nga i-judge ka ba. Ngayon anak ka bisag gatinarong ka no. Una nga mubalibad jud kog nay mo gusto mo tabang bitaw. Mubalibad na ko. Kay kahit man sa naon nga kanang i-judge bitaw ka. Ning kamot na ko ani ako na lang hangyo mga kalisteners nga bisag no skip ads nga sa mga bugbo okay na ko na. Namo kanunay maminaw okay na ko na. Kay para walay daghang masulti ba ang mga bashers. Walay kasaway ba kay di pud lalim nga labay pud tay kasing-kasing nga masakitan na ng hukman tang di mao ba. Una nga hinaot ng ta nga dili pud mo judge ni mga bashers no. Magpataka lang ba. Salamat ug dako gid sa mga ning tabang no labi na kung mga niagi silang hindi ko kalimot nilang Ma'am Life Journey, nilang Ma'am Gisuli, sila Ma'am Bell, labi na ni Ma'am Cecil Robin no nga mao gito yung naghatag na kog idea no nga kuan maghimo og GCash para na unay maluoy GCash ra para dali no? Hindi ko kalimot ni Ma'am Cecil Robin no? Ayaw dito siya kay mangiluyon ba sila Ma'am Life Journey napo to si Chelsea Cadayuna sila
Kitty Garcia, no? Ug ang uban dili man magpa-mention, salamat gipon kayo, di jud na mawa sa kung una ang inyong pagkamanggiatagon, matinabangon. Sa mga di magpa-mention, no? Salamat niyong tanan. Nya karon ang ako na lang gyud nga salamat ko kay naa mo kanunay naminaw sa mga drama nya dili mo escape og ad sa mga mugbo na payuban nga mo maluoy jud dili gid mo escape bisag tag-as nga ad salamat kayo gid. Daghan kayong salamat ninyo mga listeners, no? Nya na, naglangas na pud akong cellphone pangitawon sa nako ang ubang comment, no? Si Rini Omega maligapon reject lang YouTube, sige lang with tulo ka emoji nga nanabon sa baba, no? Kakatawa. Si Birds Big Sub, tapos na po ang limbo. O lagi, nahuman na gining limbo sa Pikas Channel, no? Nakapaminaw na ni si Birds Big Sub kay siyempre may excited mo kung sa sunod mo lang mo dong yung ka sa nag-una. Nakapaminaw na ni si Birds Big Sub matapos na, no? Nya si Badiday, salamat sa sumpay Lods, excited ako sa katapusan sumpay. Pa-shout out na po ni Chay Chay gwapa nga dog lover good ko Lods, makawala sa stress. With duha ka heart, no? Salamat kay Badiday, no? No, makawala sa stress ning mga hero bitaw. Kuan watay nga ako sulti-sultihan. Sabi nang maginong sara pa. Sisuryahan mo ng hero, no? Indot sa paminaw. Makarelate yun ani ng mga dog lover mga kasinasa. Unya si Inaya nawagtang man. Si nawala yun si wala da si wala pa si Indra si Tinta ni katawa ra nga emoji, no? Gipaningot. Nya si Jean Love Amat, salamat kanunay sir dyan sa sumpay ning drama kay bisan nagtrabaho mi diri sa laing nasod murag gyapon mi og naa sa Pinas tungod sa drama. God bless with upat ka heart, no? Salamat kayo nimo Jean Love Amat, no, nga kakauban yun nimo kanunay ang drama sa imong trabaho, no? Diya sa laing nasod. Nya si Dinim Oriendo, grabe makatandog natandog po screen. Ano man to? Grabe makatandog man pud atong mga tinapok nga kagul-ano na ning dramaha mura mamotosok sa kung kasing-kasing ang mga mahinungdanon mga linya nga ni aning dramaha. Daghang salamat Lord for always uploading nice dramas. Tulo ka emoji nga naghilak, baha ang luha, no? Anya with 5 ka heart o upat ka sign of prayer, no? Salamat kay nimo Dinim Oriendo, no? Naka-relate yun siya, hilak yun yung tulo ka emoji, no? Baha ang luha. Salamat nimo Dinim Oriendo, no? Nya si Annalyn Samson, thank you. Nawa man, ano to? Thank you so much idol sa pag-upload always late na ko idol, na busy man good. With 5 ka heart, no? Salamat kay nimo Annalyn Samson, no? Bisag nagka-busy pero maka-comment gyapon ka, no? Salamat kayo. Salamat sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw, no? Nya mga to mga listeners kay nahuman na akong basa ang inyong mga comment, no? Mga to, thank you so much. Ugma po na gid ang may buntag pa kang moabot kay ako pang tanggalon ng mga copyright. Og wala ko lang masulti, no? Kay murag mo relax ako mga listeners kay na sa gunso na jud ko way tulog. Ilan na kadlaw mag semana lagi sa semana na day. Grabe. Sa gunson ko nga kadlawon matug as 4 as 3. Mo sing lutaw na kayong paminaw ron. Lutaw na kayong una bato sa lugos na baka edit samaw na gud samawan na gud tan cellphone. Tungod sila sa pulag tuog ba. Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo ka mga listeners. God bless sa tanan o advance Merry Christmas.